Misa ka na sa tulo ang ihap sa mga namatay sa pagbaha sa probinsya sa Lanao del Norte. Samtang sa lungsod sa Tubod, girekomendang gipailawom sa state of calamity tungod sa grabing kadaot. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Sa pinakaulhing talaan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council sa Region 10, ana-ana sa 38 ka barangay sa 8 kalungsod sa probinsya sa Lanao del Norte ang naapektuhan sa pagbaha dala sa trough of low pressure area ni adtong Lunes. Kapin 2,000 sab kakabanay ang apektado. Misa ka na sab sa tulo ang namatay human na dugang sa listahan ang mag-amahan nga Samsudin Makapudi og 6 anyos nga anak nga si Musab sa lungsod sa Tubod. Kaning pamilya ha, total ni sila 5, gikan sila Salvador, dayon mupauli na unta sa Baris, but pagtabok nila sa tulay sa kadit lang siya nga ni ubos o ni hunlak ang tulay mo to nga naanod ang amahan o ang kaning 5 ka members sa pamilya. Ang tulo ka laing miyembro sa banay ang naluwas ug anak karon sa ospital. Girekomenda na sa MDRRMC sa lungsod ang state of calamity tungod sa kalapad sa kadaot sa mga pananom ug kabtangan. Na naman siguro sa mga murag 18% ang affected, so murag karong hapon nagsesyon karong buntag na tay special session. Ang lungsod sa Lala dunay 7 ka balay nga nabanlas. Ang mga apektadong pamilya anaa sa evacuation center sa barangay Rauas. Hindi na sila talaga pwedeng bumalik doon sa area. Kaya pinaghahanapan na namin ng paraan. Padayon paghihapon ang validation ug assessment sa kadaot ang mga naapektuhang lungsod. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.